ngod kay usa siya ka hangtod nga dili makabot ang hustisya sa iyang kamatayon. Mamanggani nga ilang pag-una-una og istorya nga kuno si Miga Malot ug si Migo Alvin mo'y naghatag og gubot nining baybay, among isulti kaninyo, wala pa si Miga Malot miani sa baybay, diha nay nahitabo nga dakong kagubot sa politika ug kana mao ang pagpusil sa kanhibuutan kayo nga mayor, popular nga mayor nga mao si Mayor Centino. Og subo kayo pud kapalandungon Migo Alvin nga human sa kamatayo ni Mayor Centino, aduna na usay mga dugo nga naula, mga pagpatay ug mga pagpamanhig diha sa ilang kaugalingon. Sama sa nahitabo kang Henry Ginucor ug kang RC Camino nga usa ka liaison officer sa bayan muna. Okay. So mao na mga kaigsoon no. Atong basahon ang pila ka mga text messages ipadala sa atong mga kaigsuunan. Text lang kamo usab sa 0943-423-5797. Unya, ganina ang ilang programa, wa kay na mo madungog tungod kay dito kami sa barangay, doon na kami free haircut dito nga gialagad pinagi sa atong Association of Gays in Baybay. Unya, kung ato na kanang madungog ang ilang nang hinaot ako nga tubag, no? Unya, atong may isgutan ugma. Miga Malot, Miguyoy ug Miga Malot. Go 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 ang katawhan naglaom og nagsalig sa inyong pakigbisog. Kami nagpasalamat kayo nga adunay mga instrumento nga gihatag sa Ginoo, daghang salamat. Sa dugay natong giingon Miguyoy nga kining tanan dili kini pakigbisog ni Malot, dili kini imong pakigbisog, dili lang kini akong pakigbisog, apan pakigbisog kini sa katawhan sa tibok baybay ug sa tanan nga nangita sa kausaban ug tinusbawan. Okay. Doon ay mensahe po diri Migo Alvin, Migo Yoyoy, Migo Alvin ug Miga Malot. Sipa kaayo ang inyong programa karong mga orasa kanang mga kari na suko kang Miga Malot tungod sa di kay to kabasa sa ilang kahakog sa gahom gikan kini kang certain J Barinque. Okay. Tinuod gyud na inyo Migo Alvin wala gyud marisolba ang kamatayon ni Centino. Loli ni Solid Malot. Mo na diha mga kaigsunan. Nya dili nila ang ayang no ipahid no ngadto ni Miga Malot nya mingon sila nga malinaw ang baybay hangtod nga niabot si Miga Malot nasayop sila kay dugay na no dugay nang gihasi ang baybay ug panang uban lang nagpakahilom makaron mi abot si Miga Malot Miguyoyoy no aron kitang tanan no iyang pangunahan no ang kitang tanan siya ang muuban kita pagbarug no alang sa pagbag-o niya atong minahal nga lungsod sa baybay. Akong ipaklaro din ni Migo Alvin nga sa pag-abot ni Miga Malot, gitugaw ni Miga Malot ang kalinaw sa sementeryo nga ilang gipuy-an. Gibungkal, giugkat ang mga kabukugan ug mga giulod nga mga panghitabo dinhi sa atong lungsod. Mao kana ang kalinaw nga gitugaw ni Miga Malot, ang kalinaw sa sementeryo nga buot nilang ipadayon. So ato ipaklaro nga ang pasubot ni Miguyoyoy no kung doon na may natugaw si Miga Malot mao kana ang gipangtaguan no nga angay masayran sa katawhan. Kung doon na may pagtugaw mao kana ang pag-utingkay ni Miga Malot no sa korupsyon ug monopoliya sa baybay. Mao kana ang nahimong natugaw. Apan natugaw ba ang katawhan? Wala. Ang katawhan wala matugaw kundili nalipay ang katawhan nga namiabot na ang sama ni Miga Malot no nga ni mubarug alang kanatong mga kabus, mubarug alang sa mga dinaog-daog, mubarug sa tanan nga gihikawan sa ilang katungod sa taas na nga katuigan dinhi sa minahal natong lungsod sa baybay mga kaigsunan. Migo Alvin, kana sila dili makafeel unsa kalisod ang kalsada sa among lugar kay dili man na sila musaka ngari sa bukid.
Pero karon miguyoyoy, murag hinay-hinay na pugsaka. Oo. Oh. Mingo bitaw ng mga taga atong kahigalaan no ngadto sa kabaryuhan, halayong kabaryuhan mingon na. Ay, sud sa 32 ka tuig kanang Migo Alvin, karon pa intaw na sila nagsuroy-suroy, no? Mo kaari na sila sa unag ting kampanya ra. Human sa kampanya di nagyud makita. So mao na mga kaigsunan nga Kay ang baybay Migo Alvin lahi kay sa siyudad nga akong naadtuan labi na sa akong pag mountain climbing dito ako sa Ormoc. Pagkanindot sa ilang mga karsada nga sa kabarangayan, lapad kaayo murag highway. Unya baga pa kaayo ang semento, labi na padulong adto sa Lake Danau. Pagkanindot kay dito man lagi ako gikan ining mga pila ka mga adlaw, nakita nako kung giunsa sa siyudad sa Ormoc ang gitawag nila og kanang farm to market road. Di nakita nako nga bibo kaayo ang kuan, ang pamatigayon diha sa agrikultura kay sila man nagtumod og mga high valued crops sama sa mga broccoli, mga Chinese pichay, mga repolyo, mga tomatoes, mga kalbasa, mga high valued vegetables ang ilang giprodukto didto nga mga organic na gani ang kadaghanan. Naman sa farm to market, no? Farm to pocket road. No, farm to pocket road, no? Meaning ni diretso sa bulsa sa mga politiko ang alang sa gitawag nato mga kaigsunan nga kining budget, no? Alang sa atong farm to market road unta. Gani dito sa Tagabii, no? Padung ta dito sa may pansagan, nakita gyud nato sa ang kamiserable sad sa dalan, no? Sa di pa pagsud ngadto sa may pansagan. Busa. Kining tanan dili naman actually namo ni saysay tungod kay nakita naman kini sa mga mata, no? Sa mga atuag gyud sa tagsa-tagsa ni kila ka mga lugar. Apan dili sa tanan baybayanon makaadto sa tanang lugar sa baybay, mga among itugan ang kamaturan nganhi ngan kaninyo mga minahal na mga kaigsunan nga di tinuod nga hamis ng kadalanan sa baybay. Kung naamay ni hamis kana ang palasyo sa ato mga opisyalis dinhi sa baybay, kana mao tinuod nga ni hamis apan ang kadalanan miserable lang gihapon. Unya kung naama sila gipang gitrabaho dinhi sa lungsod, ilang gipang patong ang mga simento, mga kaigsunan. Unya dihagali sa A. Bonifacio Street bago panahuman gibakbak na usab, no? Diha sa may Mormons dakong pag-usik-usik kini sa salapi sa lungsod. Musa sa mga buot mangilad sa tagabaybay, ihunong na inyong pagpangilad kay nagmatana ang mga baybayanon, dili na nila gusto, dili na nila itugot nga mahikaw pa ang katungod nga alang kanila. Okay. Mura ra bagdunay pagkabalik karon Migo Alvin sa kuan kay ang atong mga kuan mga slogan sama sa ayaw kahadlok gigamit na usab nila nga human sa nihatabo ni adtong Bitanhuan incident. Mao ba? Oo. Basta dako kay nga katawan kay nakita naman gud. Naghimo na po sila slogan nga ayaw kahadlok. Naghimo pud sila during the press conference nagipatawag ni Carmen Cari dito sa City Hall. Ang imo sila nga ayaw kahadlok. Oo. Kay mura banggog nakita nila nga musukol gyud si Miga Malot. Nakita sa banggod sa mga tao nga aduna da ay baybayanon nga sama kaisog ni Gabriela Silang sama ni Miga Malot nga musukol da ay kanila. Tungod ni ana nalipay ang mga tao na makpak ang taga-Bitanhuan. Mao na mga kaigsunan, no? Nga atong iklaro din sa wa makasunod ganiya sa buntag, among iklaro nga walay gihimong dautan si Miga Malot didto sa Bitanhuan. Ang gihimo ni Miga Malot mga pag-adto, pagpangutana ngano nga gilangkat ang yang tarpaulin. Unya base sa report sa kapulisan o base sa police blotter, walay kalapasan, no? Walay gi-report nga kalapasan si Miga Malot. Na ikaduha, kanang ilang giingon nga daghay gwardiya si Miga Malot, ama tagtaw si kinsa ka man basta makabayad ka lang sa gwardiya, natural, no? Pwede ka mag-hire o gwardiya. Sama usab sa atong mga opisyal, ano na sab sila gwardiya. Ang ubang mga negosyante, ano na gwardiya. O kinsa man nga maka-hire o gwardiya. Na ikaduha, nga punto, umingon sila nga nay armas ang
ang mga gwardiya ni Migamalot, una,